guys, mag-prepare na po tao para dinner nato. So mo ni siya magbihon ko guys. Butangan og gamay nga sabaw. Then subakan nato aning gamay nga manok. So more na siya mo ang dinner guys. So let's start cooking. Ay, ang tayo tao guys. Then ako then magata ito water. Ang last but not the least ang atong bihon. Atong ilunod ang bihon and then mix. Ayan, naluto na guys ang ato ang para kanihapon at masud ang ato ang bihon. Naluto na itong sabaw. So, mga anata. Mintras init pa.